Kapitan Inteng! Kag, asino ka nung nga babae nga inyawid ti anak ni Ingo iti naminsan nga aldaw maribanang? Berna ka nung tinagan na. Berna ko na, Maray. No saan ang agkamalay? Dahil di babae nga agsisinno ka tiyaw awid na lalaki di balayda. Ay, wen, isuday jay, marikwanang. Ay na, mas daawak laang. Anya nga iti aday ti dayjay a babae. Apay aday jay pay laang mo tinubya ti anak ni Ingo. Imbagampay, marituyang. Di na ngamin ammo ti agpilay, Maray. Ay na, ay no anak ko day jay. Mga no pinapanaw kon ijay balay. Oray siyak mata maribanang. Ni, alas 8 gaya mo ni Tirabe eh. Di kay pagawad. Madamdaman tun Maray. Sana balay, taadda ni Badong nga agluto iti pangrabyan may. Ay uray siyak, Maray. Sana balay, tanagawid mo ni Inteng. Sigurado nga agluto day jay. Adakon ba daw? Anya nga itinluto maasidaan ta? Ay kat kinan min akin ni Blackie nga aso ta. Jay linutok. Na, apay nga'y adinak inbatyan. Ay kunag ngamin ano maturog kan iti ayan ni Kumari Makwanang. Kita man ti oras. Alas 9 ni Tirabi. No kasta, napatpatag ni Blackie nga aso ta? Ngamsyak, ha? Naimbag pa ni Blackie ata da serbina dito'y balay. Sikangay, sakit ka lang iti ulo. Na, ayan day ta Blackie. Ay, nay. Hindi mo saksaktan ni Blackie tuyang. Ha, siyak ti makalaban mo. Inteng! Ada akon! Ay, lukatam tiri daw. Tanay, naglamag di tiruar. Inteng! Nay, apay ngay? Saan mat asumongbat ni Inteng? Alas 9 pa'y laang mat itirabi eh. Inteng! Lukatam tiri daw, kunak! Sino tinangibaga amabalin amarabyan ka? Ay pasensya kan. Inteng. Sana balay. Sagpaminsan laang, mate. Sagpaminsan? Kahit no inal daw nga ada ka ititirsi na ni kagawad ko anan. Dahil talag marmaritis tub umraan nyo. Nalipatam sa matin ti responsibilidad mo. Saan mat sana balay. Siyak tagluto inton bigat. Maminsan pa amarabyan ka makita. Nagadumatin na po'y kan masida nga inluto ang banang. Ay katuwan takanan taday taaging ga inton rabi eh. Anya? Yan tangay nakaluto akmatan iti kanam. Rumara kon makaamukan amangan. Ay, aglaba ka pa'y. Ay, inton bigat laangan, Inteng. Sige. Ay, agsubli ka! Ay, napadin talaga. Anyat orasan ba daw? Alas 8 iti agsapa. Apay ka day? Ay sos, naladawak kaw! Naladaw! Naladawak iti saritaan mi kadagiti kukumaray. Hindi mo ibaga, rumwar ka manan. Wan, rumwarak ita ba daw? Insaganak mo tanti kanan. Agraman ti balon mo iyay talawn. Ay, pakanumpay mo't dagiti taraken ta si kantulatan. Pakanam dagiti manok ta sakbay apumanaw ka. Ay maumak tulayan ken katuyang. Makitam. Pasensya kayon ko kumaray. Naladawak iti oras ang nagsasaritaan tayaw. Okay laang, marituyang. Mala, agtugaw kan tag-istorya tayaw. Maribanang, anya nga minantay ko na itay. Am-am mo yun ni Dexter nga asawa ni Melay. Ay, ada ka no babae day jay. Ay, kasla matinumit a lalaki ni Dexter, Maray. Kaslalaang, marituyang.
Kanayon to pa iti apa da. Naimbag ano sa anak kabkabilan ni Dexter ti asawa na. Dayta ti Jack Ammaw. Si kama ngay marituyang. Adama nasagap mo baro adamag. Ada. Sige. Umasidig kayaw, taiyara sa askaw. Amangan numangagdag iti lumabas at tao. Anya tararamidam diti barangay hol pare. Ay kwa, umayak ko magpatulong ken ka pare. Ay parikot ko ngamin ni tuyang ko pare. Ay, agpada ta. Parikot kumat ni Banang. Kasla nalipatan ng ti responsibilidad na idibalay. Anya nga tataramidan ta pare. Tapno sumarding da nga agchis-chismis pare. Anya nga tano... No anya pare. Ada ka din na panunot mo nga ramidan ta. Ay, ada! Ha? Hindi pa yan napanunot ko dahi tayo. Na. Masidig ka tayo sa askaw. Yarasas man pare. Takal di bodo. Ha? Mayat ka? Ay, wala pare. Mayatak. Ay, kita man no saan pa yung agbutang ni tuyang, ha? Anya, kabalan nyo nga aramidan ti paparamid ko kada kayo? Wanang kail. Wen, kapitan. Mabit lang. Kaslada na natuyang kan antibanang matikadwa ni kagawad kwa nang itirsina na. Ewan, isuda. Sigurado ang marabyan damanin na kita. Kahit, anya nga oras ti panagawid daw, kapitan. Itarti itirabi kat nakapisto kayo na. Tibilin nyo lang ti aramidan miya ang kail. Win! Itun maaramid yaw. Itid kumot adagos ti tangdan yaw. Chep, alas 8. Nagsagana ka nga rudan gani. Wan, Chep. Agpelis ka matang. Adto'y tipura abadaw. Kan kortina nga isuot mo. Sigurado magbutang dan ti banang. Inton makita data gani. No, saan nga, Chep? Imposible Mabutang niyan ti banang iti white liday. Ni nanatuyang nga, Chep. Uray ni nanatuyang. Anya nga itaramidon ta, Chep. Tumakder talaang kaday iti igit ti kalsada. Isumantibilin niya ang gail. Alang araw, Chep. Ingkag pelisan. Ta urayin ka di tiruar. Agawaam. Ta mga no agawid ang nanatuyang madamdama. Itay pa nga gururay ta dito igit ti kalsada. Ngam, awan mo't lumabas ang Chep. Mga raw. Ang mga kit dino nagawid dan. Ay na, sapay naglamag dito, Chep. Kana, nagpigsa ti angay. Ay na, kasano langay. Nupod nung adal alya dito, Chep. Angin lang dahi ta, gani. Ha? Anyat orasan na yan. Nay, alas 9 yung Chep. Ay, ang mga nun naturog damutan. Ha? Saan? Sana makaturog ni antibanang itibalay ti sa balay. Tinasaya, Chep. Tiksamlangan ni Kapitan. Sa ludsudan no nakaawidan ni Nana Barang. Ano san tapay ti aguray? Uray may isang oras pa'y. Chep! Chep! Abay manang. Kasla, ada timakder iti kudak, Chep. Kita man. Awan mo ti makita. Si kamay. Kasanong ano, isugayam dahi tatalalya. Saan ka ngamin ngagpanunot iti negatibo, ha? Positive. Marituyang, narabyan tamanan. Wan nga raw maribanang. Naimbaglaangan tanangalak iti flashlight ka. Ay, uray syakmat amaray. At nabalon ko a flashlight. Ay, anya nga ta. No padasin tamot timag na iti sabali adalan. Shortcut dito'y Marituyang. No dito'y tipag naanta. Sigurado ang makasangpet ta dagaws. Kasla karuruutan mo't di tamaray. Ay saan, Mare? Pinadas kong tinagna dito'y kat mayat-mayt. Nadalos mayt. Sige nga raw maray.
Padasan ta timag na, iti day ta adalan. Chip! Apay nga. Makaturo-turo ka pailan. Agsapan, Chip. Ay, naiturugan tamutan dito igit ti kalsada. Ha? Awan nga paisa. Huh? Anya nga iti araramidin ta di tao Ha? Ay, nakaturog tamutan niya. Guroray ka na natuyang ka na nabanang. Saan dalim mabas? Ha? Ay, mga no sa bali mo tinagnaan daw, Chip. Ay, una hindi kas tao ganay. Muntuyin day ta kortina. Tay kargak langin dito pagkaw, Chip. Ang mga no marugitan lang. Sapay masadutang aglaba. Ay, di sana namang tad ni Uncle ititang dantano kastoy lang. Saanan Chip? Ay, saan tamot nga rod ana aramay ti papaaramid na. Anya ti bagayo Uncle. Apay pinayaban na kami manan dito'y barangay haul. Kunak man no inurayo daan tim abanang iti igit ti kalsada, kwaraw. Apay ngay akaslawan mo't napasamak idi nagawad. Nakaisimpay. Ibagaman din napasamak, ganay. Kastoy na kapitan. Nagururay kami, mait. Iso na lang ta, saan tamot alimabas itayan, may. Ang mga nun, nag-shortcut dakit di iti dalan, Ay, sumit lagayam, Ay, nagsina kayo ngay. Ni kwarog ti agura iti shortcut. Si kamot iti kalsada, ganay. Ha? Kasano ngay no? Unang kail. Ay. Kasta ti aramidan, may. Basta dubliyam ti tangdan mi, No problem. Aw, nangagmaw ganay. Ay. Dublyan ni Uncle ti tangdan ta. Dapay pagmerienda yun. Wow! Agyaman kami, Uncle. Sige, intun rabe. Maipasigurado may amapasama kan ti kayat mo amapasama, Uncle. Chip, anyat orasan. Ang alas 9 ni ti rabe. Sigurado nga agawi dandana na tuyang ka ng tibanang. Agsinatan gani. Ha? Sikat dito'y kalsada. Siyak ijay shortcut adalan. Ay, kwa Chip, kasla. Bakla kan sama, ganay. Kasano ngay no dalalya, Chip? Ay, bakla ka talaga. Ay, saan mo ta, Chip? Nukas na nga raw. Apay mabutang kay ti alalya. Madanaganak lang, Chip. Awan pagdanagam. Sa nabalay, tawan may sa kilometro a distansya ta. Di tahak lang shortcut. Ta dito'y kan kalsada. Alang nga raw. Di mo liplipatan at ag-text kanyak, Chip. Orayan nak, tapno, agkuyog tang agaway. Wan, danag mo na ya. Agkuyog tantong agaway. Ala, agsinat ang arudan. Rabiin marituyang. Iso adito'y shortcut adalan man ti pagnaan ka. Tapno mabibiit ta makaawid. Nakabutbutang mo't di tamaray. Dito'y kalsada latta kuman. Anya nga minti kabutang mo aya, marituyang. Kaslaado ti alalya iti day ta adalan. Sana bali taada akmat akaduam. Ay, sige man laangan maray. Di ta shortcut adalan ti pagnaan ta. Sige. Ay. Maray. Dahil namin pagpagnaam ti silawam Sana kumporme. Ay, maribanang. Anya nga iday chay. Adamot nakapuraw anak katakder iti tenga ti dalan. Maray. No sa anak nagbindot. White lady na siya. Ay, kunak tumot ngamin kan ka. Ijay kalsada ti pagnaan ta. Ay, agsambing na pala. Panagkunakat. Panagkunakat. Naska na to, maray ka! Ay, orayan na! Maribanang! Maribanang! Ay na, nagpardas ka to, maray. Ay, nembaglagan ta simbating ka. Ay, sana. Ay, uray dito kalsada, maray. At the white lady. Huwag nga ang priso, maray. Kasano nga'y daytan? Bagakbat namin, asantan nga ang pagpakarabi
Maray, kuti-kuti mo ti White Lady. Ito maray tanari tuyang. Agbilang akiti talaw. Ay, siya. Dua. Ay, Maritoyan. Ay, Maritoyan. Abay, ating maray kakat sa anak pa yan alpa siya nagbilang. Ay, Kumuna ako nga maray. ay, Maritoyan. Urayan na. Ano ka, Tuyang? Nabambanog ka ba tasimang pay? Badang, at nakita mi White Lady. White Lady ka now. Pudnaw ti bagbagak, badang. Sino nga may tinangibaga agpakarabi ka, Tuyang? Jak matamaw, akas ti mapasama ka. Ayan na ikaw. Nabati pa'y ti chinilas ko. Natudok to'y sakak itilansa. Ayan na ikaw. Badang, itaray nakman ije ospital. Jak kayat ti matitanaw. Mga no mataya. Ay, ko. Ay, na. Ay, inteng. Lukata mo na tiri daw. Ay, na. Dati nakita mi White Lady. Alan inteng. Masyan ka kanyag. Lukatam ko matiri daw. Ay, saan ka nakalak na ita? Iduron mo lang ta. Ano na itarupa? Dapat sugat mo. Anay ko. Naidaramudo magkiti ka na daras ko. Intay. Pangasim. Imbes sa sermonan na ka. Alam man kit ni ti agas. At agasam tirupak anasugat. At pakarabi ka pa. Dito ka chichismis mo. Kurang pa dito. Sanan Apulos. Agbalbaliw ako na intay. Ay nanatoyang kananabanang. Pag nakman nyo kumanday ta, anapasamak kada kayo. Saan na da kas ti makikaaruba? Ngam saan kumaaday ta, ti ipang pangro na yun. Ala, sigay! Didan, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Agyaman ka ba iti ingkay panagdangan.